Karong init gihapon ang panahon, usa sa mga patok nga pampabugnaw ang tradisyonal nga sorbetes o ice cream. Sa Zamboanga City, usa ka mamaligyaay nga kapinupat ka dekada ng naninda og sorbetes, mas ginadayo karon. Ilabi pa nga ang ginasagol ni ini sa iyang sorbetes, presko nga mga prutas. Ani ang report ni Efren Bamak. Ginabalik-balikan gayud sa mga mamalitay kining sorbetes o ice cream nga baligya dinhi sa Barangay Santo Niño, Zamboanga City. Sumala sa mga mamalitay, perfect kining pampabugnaw karong ilabihang gihapong kainit ang panahon. Mainit po kasi. Need ko ng palamig tapos love namin ice cream. Ganun. Lami man kaya ko ng ice cream niya. Sumala sa mamaligyaay nga si Joy Baco. 47 ka tuig na sila nagabaligya sa ilang sorbetes nga pamana pa matud pa sa pamilya sa iyang bana. Kinaraan sab kuno ang ilang pamaagi sa paghimo niini nga mano-mano. Una, ginapabukalan sa tubig ang whole milk, gata sa lubi ug asukar. Pagkahuman, pabugnawon kini sulod sa stainless ice cream tube container nga gihumol sa tubig nga dunay ice ug asin tibuok gabii. Matud pa, ang naka-special niini kay ginasagulan nila kini og fresh fruits sama sa mangga, avocado, durian ug uban pa. Ang sikreto na muna sir, lamion jud namo kay tungod para ang customer magbalik-balik siya pati limpyo og ang gatas ana sir daghan jud nga amo ang ibutang sa among ice cream, special gud siya. Medyo siya pati ang amo ang ginagamit nga mga flavor, organic gud siya, dili siya katong mga flavoring lang. Gani sa halos 5 ka dekada nilang pagpamaligya, daghan na ang ilang natabangan. Magbalik sila palit. Kaya ang init, okay kay siya. Kung katabang, dako katabang na sa mga buhayan sa akong pamilya. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.